Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi ka doon? Maukining sa kababay nga nagtago sa address sa Mindanao. Ang ato matatampo, nagdasangan nga Duday. DXDC. Yan. Tayo ugma na ka. Ha? Nga naman pa? Kuwadto ta sa eskwelahan. Magpa-enroll ta. Yay! Maka-eskwela kita ikron nga school year pa? Siyempre, oy. Pangitaan yun ta nagpaagi. Kay importante kayo ang pag-eskwela. Unsa man ta orasan manglakaw pa? Ikaw, dini ka lang. Panglimpyo din eh. Manang na nakigamit. Maayo pa si Ate Daang. Tuan na nagpa-enroll na sila ni Papa. Samtang ako, puyo sa bay. Usa na lang unta ka school year o makagraduate na ako sa high school. Pila na ko katuig na nag-standby sa high school. Kaya perming dili makahuman, kini ko patiwaso ni Papa. Mangita kong trabaho. Bisag unsa nga pwedeng mo dawat na ako. Musod ka sa pagkakatabang? Oh, sir. Naginahalang din kay kong trabaho ko. Sakto sad kay wa ko'y katabang din eh. Ulitaong guwang guguday. Maong ako rag usa. Maong huwag magkaliyok-liyok diri sa bahay. Ayaw ka bala ka, sir. Ako'y bahalang mo atiman sa imong bahay. Okay, sige. So, guday ugma, ha? Umayo kay nakahuna-huna ka na nga mo trabaho ka. Para makatabang-tabang ka sa mga gastuhon din isbay. Para man sa akong pag-eskwela ang akong pagtrabaho. Kunya. Ay kuging nangadi ka muhatag na ako si muswildo, ha? Wa ka ba gani makadawat, pero daw ka na kayo. Pa, sorry. Pero kinahanglan ko maning kamot para sa akong kaugalingon. Bahalang tawgon ko ni Mugdaw ko, okay ra. Basta kay ako ning ibayad sa akong pag-eskwela ang akong sweldo. Di ako nagipakapinan para nakay alawan sa imong pag-eskwela. Salamat kaayo, sir, ha? Yun na, nga nang madaytuod nga nanarbaho man ka. Wala ba day kay pamilya? Naapa ko'y amahan, sir. Pero, ambot. Maragwa man sa'y planong hatagan kung maayong kaugmaon. Mao ba? Gusto kong makikistorya ni Papa niyo Ha? Nga naman, sir. na ako'y maayong offer niya. Unsa? Gusto kang makigminyo ni Duday? Oh, o kung isaan ni mo nga tagan ako siya sa tanan niyang gusto ug panginahanglan. Sir, wala ka magsulti na ako bahin, ani. Inaibaw ko nga di ka musugot. Maong i-direct ako sa imong amahan. Sige dong. Why problema na ko. Pagminyo mo sa akong anak. Pero pa, Kano sa man ng kasal, ha? mag-istorya na ta pa. Please. Kasi di ka magpakasal. Nabuang ka na, Duday. Magkahatag siya og maayong kaugbaon nimo. Una, imo lang balibaran. Pa, dili na ko kayang magpakasal niya. Huwag ko makagusto niya pa. Imo lang usika ng maayo nimong kaugbaon tungod lang kay wa kay gusto niya, ha? Una-una ang kwarta nga imong madawat gikan niya. Sige lang pa. Maningkamot ko maayo. Mangita kong laing trabaho para na ako'y sideline. Dili na ako magpakasal niya pa. Unya makahatag ka kaha sa kantidad nga iyang mahatag nako. Ha? Kung makasal na mo, magdawat sa kuog kwarta gikan niya. Unsa? Maoring ganahan kay kang magpakasal ko niya. Ay, oo. Unsa man di ay. Kwarta na ba lang gid ang importante nimo pa? Ah. Naong kag kwarta? Ay, kung nga na.
Mangandam sa imong kaugalingon, kay magpagkasal ka niya gustuhon man nimo o di. Duday, Sir, ayaw. Dili pa ko ang naman sir. kasado na ta. Og obligasyon nimo nga tagan ko sa kong kalipay, ha? Kasabot ka. Sir, Ito mga Duday, o pa ka mahuman og luto diha. habit na sir. Sa'y hapit ng gaganina naman na. Ha? Talian na, kay gutom ko. Sir, aray sir! Ayaw, bitara ko buhok, sir! Ha? O, sige, kinila mo. Sir, igo na yung taon, sir! Dali, dali. Uy! Dali, skwarto, dali. Sir! Oh, iatag na sa imong amahan, ha? Tinkina. Oh. Igo na siguro na para di nagkakuhaon og balik sa imong papa din ako. O, sige na, lakaw na. Kung ayaw yung pagplano nga di ka mo balik, ha? Kaya gagmahay ka. Huwag make-upin ang imong naong aron di maklaro ng bunog mo. Sige na! Paita ba na yung kinabuhi? Yan ang mauman niya akong kitangatan. Pila kabuhan nga ingon ani ang akong sitwasyon. Igo na siguro ni kwarta nga akong natikom. Ang kwarta nga gihatag ni Sir Rex para ihatag ni Papa. Akong gitikom. Kinahibaw ako nga ako ni makamit po. Ako siyang layasan. Maayo kay niya ka. Bebe, ablasi ko ning likod ko. Opa. Taro nga ha. Basig hasta sa paghaplas. Palpa kaghapon. Tanan na lang yun ng buhaton. Pangitaan niya sa'yo. Unsa mo ning imong gibutang? Unsa nang haplas sa imong gigamit? Omega painkiller pa. Maayo na. Nagauyot ko. Dili na lang sa kumahibong pa. Kaya dagan ko kailang nga nagamit ani. Og puro yun mga nakauyon. Kaya dali kayo siyang makapagaan sa imong gibati. Inuod yun. Ayaw pagpakawaan ah. Pag nagyod pirmi. Hasta nga kung liog ug bukton butang yusad. Okay pa. Pa. Naalang na ko isulti ni mo. Unsa Akong layasan ang akong bana. unsa? Nga nugod. Padili na ako kaya. Tanawa. Duday. Unsa mo nang lagom si mong naong? Dinagbalan ko sa akong bana pa. O kaya gipahimos na lumayo ang akong lawas. O kung dili ko masugot ko, latahod ko niya. Ginoo ko. Dalipay ba ka nagtanaw ngayon ani ang akong gidangatan karon pa? Nga napuno ko sa bunog. Duday. Siguro wara ni nimo. Kaya wa pagbati na ako isip imong anak. Tepa. Asa ka man di ay ha? Basta kay magpalayo na ko nimo og ni Sir Rex. Unsa? Unya nga mong sabot ni Rex. Grabihan nimo no? Kwarta ra gid ang importante alang nimo. Pawag ko makasabot kanang ingon ani ka nako pa. Pero sige lang. Di kapoy na sad ko nga magsigi og please akong kaugalingon diha nimo. Pagpalayo na ko pa.
O kalimti na lang ang anak ko ni mo. Gonna say thank you. Yeah. Moabot na gid ang panahon nga kapoyon ta sa tanang pagsuway sa atong kinabuhi. Maungwa gid ko magduha-duha o palayo nila. Karon, malipayon ako sa akong kinabuhi nga naginusara ko. Dinhi na lang ko utob og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power, RMN. Mao katong higalan kaagi ni Duday nga taga Mindanao. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga nagalahan, Father. You did your story. Ang maong kaagi gibuhatan no duwa sa radyo ni Carol Marie Caen ug gubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handul sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong